Bisan pa man nga tuwa na sa gawas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong GMA o Adunay international name nga koyno, gipauwan gihapon niini ang Luzon. Suma sa PAGASA, apektado sa trough o ang extension sa bagyo ang Ilocos Norte, Batanes ug Babuyan Islands. Padayon usab nga nagpasulabi ang hanging habagat sa ubang bahin sa Luzon. Adunay gibantayan karon nga low pressure area nga naa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Nasigpatan kini sa PAGASA sa 1,785 kilometers sa silangang bahin sa Visayas. Basi sa wind forecast sa Metraweather, posibleng musud karong weekend ang maong LPA sa Philippine Area of Responsibility. Ato kining bantayan kung aduna ba kini tsansa nga mamahimong bagyo. Karong buntaga, lauman ang pag-uwan sa Batanes, Babuyan Islands ug sa pipila ka mga lugar sa Ilocos Region, Central Luzon, Calabar Zone, Mimaropa Region, ug base sa rainfall forecast sa Metraweather, karong hapon uwanon ang pipila ka mga lugar sa nasod.